to the mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kaluwasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na natong mga nagtuo sa Dios, mapakita unta nato ang atong pagtuo diha sa atong mga pulong o mga buhat. Ang ato sad nga mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit na tog mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalig-on sa ilang pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa dihang ang hari sa Ehipto, gisuginlan nga nanlakaw na ang mga Israelita, nausab ang hunahuna niya ug ang hunahuna sa iyang mga opisyal bahin sa mga Israelita, ug sila miingon, nganong gibuhian taman ang mga Israelita ug wala hinuon kitay mga ulipon. Unya giandam sa hari ang iyang karwaheng igugubat ug ang iyang mga sundalo alang sa gubat. Gidala niya ang unom kagatos sa labing maayong karwahe ug ang uban pang mga karwahe nga gidumala ug mga opisyal. Gipatig-a sa Ginoo ang hari ug gigukod niya ang mga Israelita nga namiya uban sa panalipod sa Ginoo. Ang mga Ehiptohanon, kasundaluhan uban sa ilang mga karwahe, migukod kanila o hiapsan sila sa ilang gikampuhan daplin sa dagat nga pula, duol sa Pihahirot o sa Baal-sipon. Sa dihang duol na ang hari ug ang iyang kasundaluhan, nahadlok pag-ayo ang mga Israelita ug nagpakitabang sila sa Ginoo. Miingon sila kang Moises,
Gidala mo ba kami aron mamatay dinhi sa kamingawan, kay wala na ilubnganan kanamo didto sa Ehipto? Tanawag unsay among gidangatan. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw, nga mahitabo gayud kini? Giingnan kanamo, pasagdi lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa nga magpabilin kami nga ulipon kay sa mamatay dinhi sa kamingawan. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok. Liguna ang inyong hunahuna, ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo niining adlawa aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon, dili na ninyo makita pag-usab. Ayaw lamang kamo kabalaka, kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayuna sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon aron gukdo nila ang mga Israelita, ug sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo o karwahi, iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya ang akong manunubos. Siya ang akong Dios, daykon ko siya, ang Dios sa akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop siya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka manggugubat. Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahi ug kasandaluhan ni Aaron iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan sa iyang mga punuan
nalumos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay kilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Natundag sila ngadto sa kahilanman ingon ug usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo miingon, magtutudlo buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan o pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao niining panahona mituaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako muhimo niini. Ang milagro nga ihatag ko kaninyo maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas 3 ka adlaw ug 3 ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab 3 ka adlaw ug 3 ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive mamangon ug mosudya kaninyo. Kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mubangon og mosudya kaninyo. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Adunay krisis sa kinabuhi sa mga Israelita, human sila nagsadya sa ilang pagbiya sa Ehipto, nga gibuhian na sila sa pagkaulipon,
wa dangatig dugay ni krisis ilang kinabuhi kay nausab ang desisyon ni Paraon. Iya na sang gustong ibalik pagkaulipon ang mga Israelita. Ganahan ba sila o dili? Ganahan sila maulipon o dili? Giatubang sila krisis between sa kamatayon o sa pagkaulipon. Hay may inyong pilion kung kamo, patyon o himuong ulipon. Mga Israelita sa dem. Ningon sila, mas maayo pag maulipon mi kaysa mamatay. Mao man ato. Nya karon ra bang panahon na dili mga mga Ehiptohanon ang nagulipon nato, ang yawa kaulipnan sa sala. Nya moingon dayon ta, mas maayo na lang maulipon ta kaysa mamatay. Sama aning atong nasod karon, talamak ang graft and corruption. Sukad nakamatngon kog buot mao na nay ginatsulti sa atong mga kritik sa gobyerno o sa ato sang kasinatian, ato na nang nasinati. Grabe gyud ang korupsyon sa atong nasod. Gani katong namatay nga si anhing Senador Miriam Defensor Santiago, naama na sa YouTube or naana sa mga reels, gipamutang man na. Iya gyung gi-insulto ang Senado panahon sa hearing nila sa impeachment. Kinsa man tong impeachment na? Kang Chief Justice Bato Corona. Ano siya ha? Kita mga tarong kay ta dinhi mulitis aning korupsyon. Kahilas gud nato. Nya nganong pirmi man tang top notcher sa most corrupt countries in the world. Nya kita naghiring-hiring ta dinhi about corruption, na nagtudlo-tudlo ta sa atong kamot sa usa ka tawo nga kurakot. Kita kumusta man ta? Nganong top notcher man kita kanunay atong nasod sa corruption? Unsa may atong gibuhat ana? Inana siya. Namatay lang hinuon. Naulipon na ta aning corruption, graft and corruption, kining atong bisyo, kaning drogas, smuggling, naulipon na taana. Ug kining pagkabakakon, siging binakakay labi na gid sa atong mga opisyal sa gobyerno, apil na sad usahay sa simbahan. Apil na ning nagbarog karon. Ngilingya imong tupad, ingnawa ka maulipon sa pamakak. Ega na be, ingnawa ka na ulipon ana. Nya kusog kay ta mo excuse ang bana nga makasa sa asawa, moingon dayon ang sagdi ka mamakak, patay ta. Mo lagi na pilion gid nimo ang pagpaulipon sa sala kaysa mamatay. Mausad ang asawa, ang mansad pa di rumutug-an tas tinuod mapatyang ko sa kong bana. Ana. O na magpaulipon na lang ko sa sala. Mao na ang nahitabo nga krisis. Niingon ang mga Israelita, mas maayo pag maulipon mi didto sa Ehiptos tibuok na mong kinabuhi kaysa mga matay mi. Ila pag yung sudya-sudyaan si Moses, di ba? Giingnan ka namo. Ana. Mao sad na dinhi ingnon ta mo nga pamalit mog slat. Tagaan lagi mo sa Ginoo grasya, nya wa na mo ikabayad sa inyong utang. Di ba pa din giingnan ti ka nga ingong kapalit og slat, tanawa kami na hinonroy wa na pagkaon. Ana. Bahala na lang maulipon mis kadaw. Basta di lang mi mamatay. Nga mga daw man na kanang di mo palit og slat. Mga daw. Nya magpaulipon lagi ta nang atong kadaw kaysa mamatay ta. Di ba? Pero unsa may giingos Ginoo sa mga Israelita? Moises, nganong nagpakitabang man kanako? Siya di matabang Lord ang mga tao, ako na ipatyon. Ingon na siya, ingna ang mga tao, padayon og lakaw sa unahan. Siya unya dagat naman ang unahan. Lamyon man mi anang Red Sea. Mao man ang hadlok ang mga tao mo padayo og lakaw kay mga huog naman sila sa dagat. Nya iglingi isa nila di naman sad ang mga sundao ni Paraon, gadag mga
espadag, mga bangkaw o mga pana, hurot-hurot sa sila kamatay ato. Ingon las Moises, padayon ngadto sa unahan og tan-awa ninyo ang buhaton sa Ginoo. Si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya, pagkadautan niining mga tawhana kay nangayo silag milagro. Nganong gitawag man niya dautan nga nangayog milagro, unya diri lagi sa unang pagbasa naghimo malagi siya milagro. Iya manggibuak ang dagat niya, nilakaw ang mga Israelitas taliwala niini. Niya pag-abot sa ebanghelyo, pagkadautan niining mga tawhana kay nangayo silag milagro. Kasabot mo ana, mura naman nag-contrast. Wa mo kasabot? Wa? Marihata. Ako lang na matikdan ba? Ano man eh? Suko siya, si Jesus ngayog milagro, nahimong dautan. Kanya, sige man siya milagro. Pagkalakaw nila nga to, tabok na sila. Fast forward lang ta. Ingon sa dahil Ginoo, sige Moises, kinigukod man to mga Israel, ang mga Ehiptohanon, iana imong sungkod nga to sa dagat. Tabunas tubig ang mga Ehiptohanon, hurot yung kamatay. Milagro mangyapon to. Pag-abot nila sa desierto, fast forward lang ta, wa na sila'y tubig. Giana raman ni Moises ang bato, ning baha mang tubig. Nga, wa na sila'y pagkaon, nag-uwan magpagkaon kada adlaw. Milagro mangyapon to. Yang anong si Kristo ningon man pagkadautan ini mga tawhana kay nangayo silag milagro. Ano na siya? So ang milagro day mga igsoon, dili pangayoon, mahimutang dautan basta mangayo tag milagro. Kanang gitawag natog milagro, kada ba mga imposibleng mga panghitabo, ihatag din na sa Ginoo nato bunga sa iyang gugma nato, dili na pangayoon. Parehas sad ko na sa gugma sa imong bana, ayaw pagsig pangayo nga higugma ako, mahimo jud kang dautan, moingon na imong bana, puol ba di mo eh? Uibya ni mo eh? Di ba? Kana sang bana nga magsigingon, day, higugma ako, ay kasaba ba ni mo diha eh? Di ba, mo ana man na. Pero kanang bana nga mahigugma ni mo at timanon ka, bisag wa ka mangayo, niya magsigir kang ingon niya, maging sino ka man, mamahalin kita, niya mo reply po siya, I love you too. Wa ni mo pangayuan. Di ba tangis paminaon? Nga naman, ang gustos Ginoo mutuo ta nga nahigugma siya nato. Mutuo ta nga nahigugma siya nato. Ngilinga imong tupad. Natuo ka nga nahigugma nimong Ginoo. Ingna kanang imong naong nahigugma ang Ginoo nimo ana. Kay usahay ra ba magduda ta nga wa mahigugmang Ginoo nato kay piyanga kay tag-ilong. Usahay magtuo ta nga wa mahigugma ang Ginoo nato kay ngatong buhok giuban na mo na ato da yung kuluran. Kay gidaot nas Ginoo, gipabati nas Ginoo atong naong. Nagtuo ta nga wa na mahigugmang Ginoo nato kay baga kay tagkilay or nipis kay tagkilay, mao nang atong kiskison unya badlisan aron monindot atong naong. Nagtuo ka ba? Nagiamong-amongan kas Ginoo kay mao nay kurtis imong naong, mao na imong height, putot kay kastanan nya ang uban tag-as ing kasos gidaog-daog man kos Ginoo ay ana. Uy mga igsoon, bisag unsa pa ta kining tanan nga niya nato bunga ni sa gugmas Ginoo. Unya kun mo padayon tas pagdawat niini, mo travel ta, mo journey ta, ginamit ang maong hinatag sa Ginoo nato, daghang mga maayong butang ang mahitabo sa atong kinabuhi. Mga bitaw na kining 70 million nga magpasan ko ani bunga sa atong paningkamot nga maarang-arang ang kahimtang sa atong parokya niya. Ako ra sa datugan aning 70 million. Nakaingon jud ko, Lord, di pa ba igo ang kakapoy nako dinhi sa pagsigi og
pamaligya aning slat, apil pa pamaligyag slat atong kapilinya, apil patong kang Thanksgiving ni Bishop Chopilo Kamomot, apil patong ubang mga diocesan activities, apil patong mga parokya nga atong ipangtabangan. Unya karon ni ay nahibiling 70,000 balhinon pagyud ko dinhi nga maunta ni ang akong gitawag og comfort zone. Ibalhin pagyud ko atong lugar nga murag disyerto para nako kay bag-o na sa tong lugar. Ngano man Lord? Nya moingon pagyud ang akong successor nga pari dinhi nga ayo lang kong hasula na pader. Musabot ra sad ko kay di man sad ni iyang project ang amsag atong supakon. Nakaingon sa ko niya unsa may giingos Ginoo, Padre, padayon. Padayon las imong pagkapari ug wala nagikolekta dito sa Compostela, dako kay itong hawan sluyo, daghan kay balili, kaon mo anang balili, kuyog anang mga baka ug anha ka makahibaw nga ang balili di ay makapahimsog sa lawas. Di ba? Na siya. So, kamong mukuyog na kus Compostela, pangandam na mo. Mga untag balili dito. Aron makabayad ta aning atong 70 million na utang. Bitaw ang Ginoo nag-ingon, Padre, padayon lag sulti nga pamalit mog slat. Ako na'y mag-igong mutandog sa mga Diyos nun nga kasing-kasing. Pero kanang yawanon, Padre, dawata lang na nga magsige ra ginagpaminaw pero di gina mo palit. Nya ayaw lag kahiubos ana kay bisan pag naay daghan nga di mo palit, naa man say daghan nga mo palit. Di ba? So atong pakpakan ang namalit. Congratulations. So, no ni hinay taon kay atong halin pero naagi halin. Ang atong God's reward and complete elation, grace, 9,369 na ang atong halin, kaslats, yan na pa'y 690,631 kaslats nga available tag 100 pesos per slot. 70 sa slot challenge ang atong gibutang ani nga tag 7,039 na ang atong nadawat nga challenges. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary, si TUMM, nga atong ipadayog tukod og balay, 5,804 na ang atong halin kaslots, 1,196 na lang yun kaslots ang nahibilin. Ato sa ning gibutangan og 61 slot challenge nga tag 6,131 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Nya kay naa man gyapon mangutana na kung unsa man ang slot, Father. Palihog ko og explain. So ako lang sa ning balik-balikon dinhi aning mga panahon na aron kamong bag-o pang naminaw makasabot. Ang slot mao ang minimum donation nga atong ihatag para sa atong mga projects. Sa pagkakaroon, duha kabuk ning projects nato. Ang 70 million na bayronon o ang tukoronon nga mga balay. So 100 pesos ang atong minimum donation. One slot, 100 pesos. Nya ang maximum ana, awa na limit. Depende na sa imong kasing-kasing. Nya unsa may madawat ana? Doon na ba kuno'y madawat nga ticket, na ba'y madawat nga yuta? Nako dili, grasya ang madawat. Nya ang grasya nga madawat kanira sang title sa atong slot sa mapananglitan sa grace. Ang grasya diha, God's reward and complete elation or happiness. Nya ang CTUMM, Christ Transforming Union. Di ba? Mabayran ka nagkwarta nga matransform ang imong anak nga adik-adik, mahimo ng buutan mga 10 years from now. Ang imong banang nangabit makalit lang og uli sa inyo human sa 30 ka tuig niyang sigig pangabit, di na gyud mangabit kay na-paralyzed na nga nanas inyo. Ano ba? Mo na gitawag og Christ Transforming. Adi sa tingali. Unya,
unsaon man pagpadala. Mao ni ang atong mga official information. Tanawa din sa atong screen ha. Mao gini inyong sundon aron di mo masaag ngadto scammers. Niya din ang atong bank accounts. Mao na inyong padalhan. O kini bang ato mga GCash. Unya kung magkwarta padala pod mo, ipadala sa akong ngan kay ako remo claim ana or aning ubang mga ngan nga atong gibutang dinhi. Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, Remedios Ocaba, Idna, ano ba ni Idna din eh? O nada, Idna Barosa. Kana, ngunay padadaan ninyo. Nya, pwede sana ninyo tawagan. Kami, pwede ninyo tawagan to confirm. So, anao na to paghimo. Sa pagkakaroon, puno na akong GCash. Murag kaning kang Bernardo, Brad Loloy, mao na ni atong angga niya. So mga igsuon, kamong tanan nga nagtuo Ginoo nga andam mo padayon kuyog nako sa pag-alagad sa simbahan. Sayon kay bayaran ang 70 million. Kaya nga to karong subscriber sa YouTube, padayon na din yung pagsunod ng akong YouTube ha, kaning Padriciano Ubod. Mga 257,000 agod ni atong subscribers. Nya atong mga viewers, daghan man na, mas daghan man na sa ni subscribe. Mao na og mopalit lang gyud mo tag 100 pesos tag one slot. Dili ta dangatan og 3 ka buwan, hurot na ni siya. Pero mao lagi kinahanglan kitang mag-antos sa pagpadayon. Sama sa mga Israelita, nag-antos sa pagpadayon. Si Jesus pod ni mention ni Jonas or Hunas o kadtong rayna sa habagatan, mihago sad sila sa pagpadayon. Unya, kita sad mohago tas pagpadayon, maminaw tas Ginoo, tagaan pod ta niya rewards. Gilas na lang lingi sa imong tupad be. Lingi ako no. Ang di mo lingi, liwat sa dautan. ing na. Ako no, promise yun ko, padayon yun kong palit. Sige, ing na. Ako, padayon yun kong palit. Ano ba? Nagiuban, wag yun mo lingi. Sige, liwat mo sa mga Israelita, mga reklamador. Maulipon yun mo sa Ehipto. Maulipon tas atong mga sala. Nya maingon dita bahala na makasaoy basta di lang sa tamagutman. Pero bulahan mong magpuasa para makapalit og slots. Bulahan mong magsakripisyo para makapalit og slots. Kay pinaagi ana tagaan sad mo og rewards nga dili na sad masukod og huna-huna nato. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, diha sa pag-ampo mudangop kita karon ngadto sa atong langitnong amahan nga nahigugma kaayo kanato. Busa malaumon kitang muingon, amahan dungga ang among pag-ampo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, magdala sa Dios nung mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga sama sa mga lungsuranon sa Ninive, isalikway nato ang atong daotang mga kinaiya ug mubalik ngadto sa Dios uban ang mapaubsanon ug may nulsulong espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pamilya ug katilingban sa kanunay mangita sa kalinaw, kahiusahan ug pagpakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og kasiguruan ug gugma gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo
nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makakaplag o kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pag-ampo. Amahan, ikaw ang nagmahal ug nagluwas sa tanang katawhan. Dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesukristong among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man tanging harian, ang kahugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaat kaninyong tanan. Manausab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. Lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name
Sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom nga moresultag mga milagro. Apan ang atong buhaton, dili lang kita mangayog milagro, mopadayon tagbuhat unsay gisugo sa Ginoo kanato. Padayon tagpalit og slots, ang atong grace 100 pesos per slot, unya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Niya ang atong CTUMM 1,196 na lang ka slots. 100 pesos gapon per slot, 61 slot challenge sad na ay atong gibutang ani, tag 6,100 per challenge. Ya, padayon gapon mog support sa atong YouTube channel, view, like, share every day. Aron nga mas daghan tag mapaambitan sa atong mga homily o mga misa o maka-income sa tagamay dinhi sa atong parokya para sa atong charitable expenses, puno-puno. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayonon nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon.